Ang asin, unsa man ang asin, kanito hangtod karon preservative. Kanang bitaw kanang sa mga probinsya kanang way kurente kung ang karne na dili asin butang asin pagkaugmawa na, spoiled na. Nya maranso na nila. Amo na man sa pista, tinga ka nga unsa man tagbalay nga nagpakaon, wak-wak pa ni, may asin. Kana bang limaho naman, ranso na nila. So, diha muna musukod diha mga kanang mga worms, mutapok tungod kay dili spoil kung may asin. So, asin usab sa pagkaon mo ni ang kanang makapalami. Bisag unsa pa nimo ka mga usa diha mga seasoning, ibutang nimo sa pagkaon, sudan kung walay asin, wa gilami. So, asin importante. Ito sa karaang panahon, ancient times, nga kanang sweldo nato muna asin. The word salary comes from salt. Muna ang bayad mga workers sa dito. Kanya sa kanang suga, ang suga ibutang sa ibabaw aron daghan mahayagan. Ingon si Jesus, kamo ang asin o kahayag sa kalibutan. Pero kamo, ang inyong pagtuong ang dawat sa bunyag, inyong puyan, i-preserve sa Ginoo, nga di kamo mapintal sa pagbuhat o dotan. Ma-preserve ang pagtuo ko sa imo kamo asin sa Ginoo. Kita nga binyagan imong asin niya. Wala man siya mingon niya, pangandam kamo para ugma, mahimo kamong asin, mahimo kamong kahayag sa kalibutan. Wala man siya, present siya, nagsulti sa mga tinunan, kamo ang asin sa kalibutan, kamo ang kahayag sa kalibutan. Ato pa nini mga tinunan, kita mga tinunan o mga disipulo o sumusunod ni Kristo, because we are called Christians, binyagan mo kita. Ngayon kita anak sa Diyos, igsoon ni Kristo mo na nga we are supposed to be the salt of the earth. Kato pa, kita may maghatag o kadasig sa uban. Huwag ka na magkahatag o timpla sa uban. Kato nung kasalubon, tagaan na ito o kadasig, kalipay, kay kita asin man. Kanya, kita usap mahimong magpreserbar sa pagtuo sa uban. Lamina ang tawag sa ato sa Ginoo, ang pagkabalaan. I-preserve ang pagkabalaan. Busa, muna iyang sugo sa matinunan o sugo sa pagkanato. Ingon siya nga, kamo ang kahayag, you are supposed to be the light of the world. Ang kahayag kita pinaagi sa atong mga buhat. Kung makita na sa mga tao ang atong mga buhat, mo tinuo na Kristiyano. Kaya sa atong pagpadayag ang kita Kristiyano, mamoong atong gitagaghimaya ang Ginoo. Kita, we called as Christian by our love. Kung kita sa mga tao nga kini mga naghigugmaay, lahi man nato kultura nato, kay kita mingon na uban ni mga Kristiyano, mga pagano, lahi man nato kay away man nato, tinatyanay man, pero kita nato ang katilingban ning maong kulto pa kanila itong Kristiyano nga maayo maghigugmaay, something na inviting kanila nga na kabig sila ng mahimong Kristiyano tungod sa witnessing ipakita sa early Christians, mga daghan na bisan patuod kanang daghay gi pamatay giungod sa mga gamhanan, gi persecute apa nagpabilin sila kay nakita nila nga kanabang maayo ang buhat, silbing kahayag sa katawhan kini mga Kristiyanos. Ngay mga tao sa mga pagkita lang nato lang, hayagan ako. Kita lang ko sa imong naong, hayagan ako. Kita lang ko sa imong presensya, okay na, bastante na ko, hayagan ako. That person has become the light of the world. Kaya yun na, sus, nindot ikuyog ni mo kay hindi man ta masulubon. Tungod kay nagsaksis siya, unsa ang tinuod ng Kristiyano. Ang usa ka Kristiyano, kinahanglan malipayon despite sa mga problema, kinahanglan kay ang iyang kalipay wala man maggumikan sa gawas kundi sulod sa kinadman kaniya si Kristo naghatag kay kalipay busa makahatag sa kanang kalipay sa uban.
salt of the earth. Kanya, malamdagan, ang uban tungkol sa wisdom, light of the world. Hagit ka na this is our assignment from the Lord, to be the salt of the earth and to the light, to be the light of the world, assignment.